Maghuhukom 3. Ang Ginoo nagpabilin og pipila ka nasod aron pagsulay sa mga Israelita nga wala makasinatig mga gubat sa Kanaan. Gituyo kini niya aron pagtudlo sa matag kaliwatan sa mga Israelita mahitungod sa gubat labi na niadtong wala pagayod makasinatig gubat. Ang nahibilin mao ang 5 ka syudad sa mga Filistihanon, ang tanang mga Kanaanhon, ang mga Sidonihanon ug ang mga Hibihanon nga nagpuyo sa kabukiran sa Lebanon gikan sa bukid sa Baal Hermon hangtod sa agianan sa Hamat. Sila mao'y gigamit aron pagsulay sa mga Israelita kung mutuman ba sila o dili sa mga sugo nga gihatag sa Ginoo sa ilang mga katigulangan pinaagi kang Moises. Busa ang mga Israelita namuyo tipon sa mga Kanaanhon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Perisehanon, sa mga Hibihanon o sa mga Jebusihanon. Nakigminyo sila sa katawhan o misimba sa ilang mga Diyos-Diyos. Ang mga Israelita nalimot sa Ginoo nga ilang Diyos. Nagpakasala sila batok kaniya o misimba sila sa mga Baal o sa mga Asera. Busa nasuko ang Ginoo sa Israel ug mitugot nga mabuntog sila ni Kusan-Risataim nga hari sa Mesopotamia. Nailalom sila kaniya sulod sa 8 ka tuig. Unya ang mga Israelita mituaw sa Ginoo ug nagpadala siyag 1 ka tawo aron pagluwas kanila. Kini mao si Othniel nga anak sa manghod ni Caleb nga si Kenes. Ang Espiritu sa Ginoo nagmando kaniya ug nahimo siyang pangulo sa Israel. Si Othniel nakigubat ug mitugot ang Ginoo nga mabuntog niya ang hari sa Mesopotamia. Nagmalinawan ang Israel sulod sa 40 ka tuig. Unya namatay si Othniel nga anak ni Kenes. Ang mga Israelita nagpakasala na usab batok sa Ginoo. Tungod niini, gihimo sa Ginoo si Eglon hari sa Moab nga mas gamhanan pa kaysa Israel. Si Eglon nakig-abin sa mga Amorihanon o sa mga Amerikanhon o gibuntog nila ang Israel o giilog nila ang syudad sa mga palmera. Giulipo ni Eglon ang Israel sulod sa 18 ka tuig. Unya ang mga Israelita mituaw sa Ginoo ug nagpadala siya 1 ka tawo aron pagluwas kanila. Siya mao si Ehud, 1 ka tawo nga walhon, anak ni Gera gikan sa banay ni Benjamin. Ang mga Israelita nagpadalag mga gasa pinaagi kang Ehud alang sa hari sa Moab nga si Eglon. Naghimo si Ehud og 1 ka punyal nga duhay sulab nga tunga sa metro ang gitas-on. Gitakin niya kini sa iyang tuong kilid ilalom sa iyang biste. Unya gidala niya ang mga gasa ngadto kang Eglon. Si Eglon 1 ka tawo nga tambok ayo. Sa gikahatag na ni Ehud ang mga gasa ngadto kang Eglon, gipapauli niya ang mga tawo nga nagdala sa mga gasa. Apan sa didto na si Ehud sa Gilgal dool sa kinulitang bato, mibalik siya sa hari ug miingon, "Kamahalan, may sikreto akong ibalita kanimo." Ang hari miingon sa iyang mga sinaligan, "Biyae una kami," busa nang gula sila. Samtang nag-inusara paglingkod ang hari sa iyang bugnaw nga lawak sa itaas, miduol kaniya si Ehud og miingon, "May mensahe ako gikan sa Dios alang kanimo." Mitindog ang hari. Pinaagi sa iyang 8 kamot, gilanit ni Ehud ang punyal gikan sa tuon niyang kilid o gidunggab ang tiyan sa hari. Mitaop ang tibok punyal, bisan gani ang puluan niini og nalubong kini sa tambok tungod kay wala man kini hulbutan ni Ehud
o nagpabilin diha sa tiyan sa hari ug migawas ang hugaw gikan niini. Unya migula si Ehud, gitakpan niya ang mga pultahan sa likod o gikandaduhan ug mipahawa siya. Nagabot ang mga sulugoon ug nakita nila nga gikandaduhan ang mga pultahan. Nagdahom sila nga diha sa sulod ang hari na nga Silyas. Dugay silang nagpaabot apan wala gayud mogula ang hari. Busa gikuha nila ang yawi o giablihan ang pultahan. Nakita nila ang ilang agalon nga nagbuy-od sa salog nga patay na. Miikyas si Ehud samtang naghulat sila. Miagi siya sa kinulit nga mga bato ug miikyas ngadto sa Serata. Pag-abot niya didto, gipatingog niya ang budyong nga sungay sa laking karnero didto sa kabungturan sa Ephraim aron pagtawag sa mga Israelita alang sa gubat. Unya, gipanguluhan niya sila gikan sa kabungturan. Giingnan niya sila, "Sunod kamo kanako, padag-on kamo sa Ginoo batok sa inyong mga kaaway nga taga Moab." Busa, misunod sila kaniya paingon sa kapatagan o giilog nila ang dapit nga tabukanan sa mga Moabihanon paingon sa Jordan. Wala nila tuguti nga may makatabok bisag usa ka tawo. Niadtong adlaw nakapatay silag mga 10,000 kaisog ug kusgan nga mga sundalong Moabihanon. Walay usa kanila nga nakaikyas. Sa maong adlaw gibuntog sa Israel ang Moab ug nagmalinawon ang nasod sulod sa 80 ka tuig. Ang sunod nga maghuhukom mao si Samgar nga anak ni Anat. Nakapatay siyag 600 ka mga Filistihanon pinagi sa tuksok sa ilong sa baka. Giluwas usab niya ang Israel gikan sa mga kaaway.